Piya tahan niya ayaw panikas tambok nga. Ang pagkikasan, uy. Bita. Ikaw tad bukad ayaw panikas ha. Ay, dili man kitikas. Unsa na iyang gituaan? Apil ka? Apel ko be? O ako. Apel ko be? Ayaw papila na niya. Uy, maldita na siya. Nge, di man ko maldita ko. Nausap naman ko. Niya, tikasan ra ba na siya kung undang ug maunang pit. Mama, gisa ko. Maldita ka. Ay, di man ko maldita ko. Wah, mo ko maldita god. Apel lang ko. Luoy man ko. Apil ka. Uy. Ay, ikaw hago. Ikaw hago. Iwit Ano lang ako ka. mago? Okay, good. Basta apel ko ha. Apil ka. Narab ako ba? Ay, kana, mga miga. Apil ko yung naduwa ni Gabi. Wala, dili ra ta ba apil og batig na isa. Man ka na. Ayaw pa niya. Hindi lang ta apel niya. Ay, kasi Nainda niya, hindi mo na. kanang migo. Di ka apel. Uy, kay kansi mi migo. Kay di ka makitaan. Makitaan. Basta kami hago kay dili ka makitaan kay itom ka kayo ko. Nakitan lagi ko ninyo. Apil na ko ninyo Ayaw, uy, ba? pati ka na. Ano na sa apel? Ay, wala lakaw na dito. Uy, mali babae ka lalaki. Lakaw na dito. Tumbong mo mama na ko ninyo ba apil Ikaw hago. Hago na ka. Apil lang tunatuoy niya siya lang hago. Siya hago. Magaling Di kang na, di ko kupal ako ka. ah. Ogi, siya lang hago. Tawag na to. Ay, onggoy! Ali, good, ali, good. Amiga na, amiga! Ano ka apil na ko? Apil lang na. Ikaw hago. Ano siya? Tamot doon. Ano? Ikaw lahat. Ikaw hago. Uy, kay ka man. Aki. Sige, ako. Tago mo. Sige. Ikaw, Ata ko kiyang. Ihap ha, 100 ka. ato lang gabi ay. Anandit ko top. Para makatago mi tarong. Sige. Sige ha. Tago ka dito. Ato ka. Dugan. Ata ko tago. Tago. Dito lang tago ka, basta ayaw kita na mo happy yung mata ana ha. Sige, tabon lang kunina na ko tabon. Kanina. Sige, laga nga. Sige, Ah, ito ka. bilang ko ha. Ano, tago-taguan ko ha. Tago-taguan. Liwanag ang adlaw. Maiapog lima, pwede na mong mutyabaw. Sa kalibunan, kamumod ako. Uta. Dunga. Tulo. Upaw! Itnikas ko pananaw. Hala, asar man to sila, oy. Nato ako mga amiga. Namatigulo mo nili. Ikas lang siya buntay pali kaayo. Luya, dapatig na ang wakita. Wala lang ko kay makitaan ko muundang mansyag ko. Dili ko kay di ko makitaan klaro kayo na. Di makitaan lagi. Bawat lagi tae diri. Klaro kay katugsok din tae diri ba. Baw kayo. Baw tae tago lang ko para di ko makitaan. Kamplag! Tip, kamplag! Gawas na kamplag! Tik! Tik! Bakukang! Tip! Tip! Kita ano mo? Pikatan din na, makitaan din ay! Boya mo! Ha? Ataron to. Tago dito. Tago. Na? Ikaw na napagata na mo dito. Unsa ni mo diya? Wala. Tengguan lagi mo na mo diya. Mo diya kay. Ako to pangitaw na uta. Manday bali mang kato dito lakaw. Pangita disa.
Ay, ito na. Ang dia. Ano ka man dili? Dali man ka. Nalatika sa tip. Hindi palabot oy. Bantay pa ni makaundang oy. Ay, bunda nga, ikaw, maabal na lang, oy, kayo nga, oy. Ikaw man, oy. Ikaw man tikasan ka bantay pari man ka. Ikaw